Ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, sa maayong gabi kanaton tanan. Kumusta kamong tanan og welcome sa tuang nga pagpanag-uban sa atong tulumanon atong pagkulo kabildo. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan ta ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain asab ga adlaw. Kay nasab nga gayon sa tuang nga pagpadayon, sa tuang nga pagpanikay-sikay og sa tuang nga pagpakigbisog. Straight to the point. Gihimaka karon sa Armed Forces of the Philippines nga giingon nga mipagawas kini og lagda nga limitahan ang kagawasan sa mga sibilyan sa pagpadayag sa diha sa social media, ilabi na ang sakop sa pamilya sa mga sundalo. Straight to the point. Subay sa gipagawas nga lagda sa AFP, giingon nga wala sila mo pagawas og lagda o pamahayag nga mubabag sa kagawasan sa publiko sa pagpadayag silang opinyon diha sa social media. Straight to the point. Mayo gani kung tinuod ha sa tuang nga mga kapwa kananaang kasundaluhan, mas mayo gani kung tinuod. Kay kung imong babagan ng naang kagawasan sa mga tao sa pagpagawas sa ilahang kagawasan kasamang Nestor, kalapasan kana sumatakang balaod. So kalapasan kana kanawagtang na diha nga tong freedom of speech, freedom of expression. So mo na ang ayaw og babagi pero dunay limitasyon. Dili man kuan kanang atong kagawasan mga sukindig paminaw sa dayo sag palabii. Kay kanang imong kagawasan og malabian imong kagawasan na paingon ni kas kasudlan, paingon kas kasudlan sa prisuhan na. Unsa man natay kagawasan sa pagpadayag pero siguroon nato nga kanang atong pagpadayag di sad malapas, di malapaw ba natay limitasyon sa atong pagpadayag. Sakto man na nga naamantay kanang freedom of expression, natay freedom of speech. Pero kinahanglan niya kanang atong kagawasan wa makaamong dito sa uban tao mga sukindig paminaw. Kay kun maghinubra na sad ka sa mang Nestor na man sa tay balaod. Kun maghinubra mo na nga kuan man dugod ganang naa nga tua mga sukindig paminaw nga kinahanglan natay makatungod ana. So at least atong kasundaluhan kay mao man sila protector sa kanang naang katawhan og sa tuang nga state. Mao bitaw na nga at least ipagawa sila ron. So muna nga dili sa ta magkuan diha. Ayaw lang sa mo og kanang padala sa inyong emosyon nga palitan pro Duterte mo nya grabe na mo makapangasaba sa Facebook or antay Duterte mo ana kay delikado palitag pro Duterte ka diha unya grabe ka ni kuansa ni batiko sa gobyerno, delikado kay ipaanha kan tore Ato sang tan-aw ni kay kaning niya oy dito sa Leyte dunay 13 anyos mga sukintig paminaw nga gi-rape. Kaning survey balikan tani karon taon Dito sa Leyte 30 kanang 13 anyos gi-rape, gipatay sa adik. Ang patayng lawa sa biktima gibutang ilawom sa altar. Karon di ay 7 anyos nga bata gi-rape, gipatay. Gisulod ang balay sa 7 anyos, gikuha dito gi-rape ang 7 anyos, gipatay, gihulog sa bangag. Straight to the point. Ato nin tanawon mga sukintig paminaw, tanawa dito nis butuan no. Ato tanawon ni kasamang names kay kanana ang katong pag-adto nila dito sa bangag. Katong nadaghan kay tao in town City anyos kani umo ni rape na sad mga kasama, pastilan. Sos. Tabay ni o septic tank? Tabay. Tabay ni septic tank. Tabay. Dito sila. Ipakuan, wala ito kabon sila. Sila lang gihul. Nay, si pangalan sa kuan nani, madam, biktima? Si Eric Pahit. Eric Pahit ang amahan anak. Eric Pahit ang amahan nani. Ang pangalan ng bata? Princess Pahit. Pahit. Okay. Naon sa baning hitabo amang walay tao diri nga kini nga area diri walay tao dagpuyo diri. Wala di ano. Giun sa pagka-discover ma'am. Nitugan naman daw ang katungkuan. Katong nag-rape. So gilugos gid eh. Mura, malamang din nagilugos. Kay nitugan siya. Kasi pangalan natong nagtugan no? Singan ato? Dundun. Asido. Dundun asido daw.
Iti ko ay kuan sa bata eh. Bata. O kani mo ni amahan tingali oh. Ang batang babae. Mo ni amahan sa City Anyos nga batang babae gi rape, gi patay. Gihog sa tabay ba to? Ano ba ang tabay? Kani dire. TikTok din. Hindi tabay. Oh, Ano ni gihulugan do tabay? puting hilak sa amahan. Tabay ni o si TikTok? Tabay. Tabay ni si TikTok. Tabay. Dito sila. Unsa man ni? Ora mag septic tank kasamang nistor? Ipakuan, wala ito kabon sir ha. Oh, tanawa oh. Sila lang gihulog. Diri gihulog ang bata no, mo na ni gigiyayungan na. City Anyos nga bata. Nay, si pangalan sa kuha na ni Udam, biktima? Si Eric Pahit. Eric Pahit ang Oh, tanawa ra ni ha. Eric Pahit ang amahan na ni. Ang pangalan na ng bata? Princess Pahit. Pahit. Okay. Naon sa baning hitabo amang walay tao diri nga kini nga area diri walay tao diri. Oh, so nang kanaong kuan man na kakahuyan. Tugan naman daw ang katungkuan. Katong nag-rape. So gilugos gid di. Mura. Malamang ginagilog. Kay nitugan siya. Kasi pangalan natong nagtugan no? Singan ato? Dundun. Asido. Dundun asido daw. Iti ko ay kuan sa bata eh. Tanawa oh. Oh, ang kaning suspect kaning ni maunay ang gilabayan sa bata mo to kuanan City Anyos ha. Puti pakaluuya in town oy. Oh, kaning ni atoning ko anon kaning ni ang suspect diama tong paminawon ang suspect kag interview ni sa tuang RMN Butuan. Ang suspect mga sukintig paminaw nganong nahimo nitong krimen. So nang kanang kaluoy in town ani bata oh. Unsa man nin ako gwapa ra baning kani no kani City Anyos lagi pero mauna nga mao ni in town ang kahimtang sa bata gihulog sa bangag. Sus. Nganong wa naman in tawoy mga kaluoy ning tawong nani oy. Kamo so naga City Anyos katong 13 anyos sa Liti adik. Katong mga anak niya duhak niya iyang asawa gipatay sa naga ang gapatay adik. Gipangga pagyos gobyerno ha. Karon di ay City Anyos na gyud. Ato ko nang paminaw kay nadakpan man ni katong interview sa suspect sa tuang nga kauban sa RMN Butuan makasama atong paminaw gusto kasamang names. Kani ba ni? Karon sa Ampayon na police station, Ampayon na PNP atong hinabian karon ang suspect no ato lang tagol sa pangalan nga si alias Tonton no nga diin siya mao'y gialigahan nga mi panamas-tamas o niya mi patay sa naisgutan nga City Anyos nga batang babae. Okay sir, mayong hapon nimo diha. Sir, kanang unsa gali nga puro kang imong gipuyan? Humay si. Dugay na ka nagpuyo diha sir? Magway pa sir mga doon pa katuig. Okay. Unsa may trabaho nimo? Sa una security, karon ako sa farm. Pila ka tuig nag-security guard? 10 years sir. Asa na okay, 10 years ka ang security guard. Okay. Sir minyo ka ulit tao? Nakikalibin. Nakikalibin. O niya, tapos naay mong kalibin doon sa inyong balay karon? Wala sir. Ito sa akong ugangan. Okay. Doon namin nagdunggan sir, nga imong kalibin partner, wala ko na sa inyong balay, ito igaway daw mo? Yes sir, mo itong naginom ko palabi kong inom. Kasi ikaw ba ni mo inom? Ako mga ko sa trabaho. Pila po makabog nag-inom? Opat may kabuk. Kano sa mo nag-inom? Gapon sa hapon. Gapon sa hapon. O niya, tapos unsa mong oras na human nag-inom? Ano, kabantay sa oras sir? O niya, tapos pag human na to sir, pag inom nimo, unsa may mga sunod imong humanglakan na tuog ka? Niuli ko niya, nagian mo na ako. Nagian nimo? Yes sir. Okay. O niya, tapos unsa may nagian nimo? Nagihan nimo ang? Ang katong balay nila, Eric. Okay. Yeah. O niya, tapos mga brabanan mo unsa tong orasa to? Wow ka, konser kay niuli pa ko ato niya, nibalik ra po. Ngit. Yes sir. Asa mo ba gainom dai sir? Yes, tindahan. Das tindahan sa diha po sa lingan po. Yes sir. O niya, unsa ka tinuod sir nga imong gisaka sa balay ang bata? Tinuod na sir, tungod sa akong kahubog, sobrang medyo Gisulod mo asa man ka nag-agipon sir? dito sa kusina. Unsay purpose nimo nganong gisaka nimo ang balay?
Ba't nga nung nabuhat na ako na, hindi ko kaya nung sa kugalingan. Pag-abot nimo dito sa may sulod nga bahin, no sa may gihimo nimo. Di na nakakaya istorya, sir. Di na ako kaya. Amo lagi pangutan nimo nga tinuod ba nga imong gihawkat ang bata, gikauhat nimo, gialsa unya paingon sa gawas, paingon sa inyong balay. Yes or no? Yes, sir. Okay, tinuod na. Okay, gidala sa inyong balay ang bata. Yes, sir. Okay, so aminado ba ka nga ang bata imong gipanamas-tamasan? Yes or no? Yes, sir. Okay, nga nung nahimo ang puto nimo? Sobra kayo kahubog, sir. Wala ko balot akong gibuhat. Pero nakibalo ka nga kanang usa to ka krimen ang imong gibuhat. Yes, sir. Grabe. Ang bata unsa man ni hilak, nakamat nga na magbuot na ni kuan ba ni singgit bang bata or unsa man ni? Di na ako kaya balik-balik sa kuno, sir. Okay. Sige, okay. So, aminado nimo na hilabtan imong bata, no? Yes, sir. Okay, pagkahuman ato nga mga panahon na unsay gihimo nimo sa bata, gidala nimo sa layo nga dapit tinuod ba na nga imong hagbong dito sa Atabay. Yes, sir. Nga naman, nganong gihagbong nimo sa Atabay? Kuno nga ba sa akong buhaton, natarantan na ako, buhat na ako, nganong nakuha ng bata. Okay. Sir, aminado ka nga imo pod nga patay ang bata, yes or no? Yes, sir. Unsa gigamit nimo patay? Akong lumos. Gilumos nimo. Wa kay gibunal sa naong sa bata? Naa. Unsa may gibunal nimo? Ang kamot. Ang sumbag. Sumbag lang nimo. Yes, sir. Okay. Onya tapos pagkahuman, so sa ihang gidala nimo ang bata gikan sa inyong balay, patay na ang bata, napay kinabuhi or wala na? Sa dihang imo siyang gidala sa Atabay? Wala na. Wala na siya kinabuhi? Wala na, sir. Okay. So pagkahuman ato, nibalik ka sa inyong balay? Yes, sir. So sir, sa imong gihimo karon kanang doon na ba kayo mga pagbasol sa imong gihimo karon nga krimen sa mao nga pamilya? Sobra kayo. Mas gusto ko na mamatay na lang. So, unsa may mga panawagan nimo sa pamilya, sir, para at least madunggan pud karon ang imong pamahayag pinagi pod sa RMNXBC o sa IFM? Hindi na ako, bayaran lang yung ako yata kasi sir niyo. Bisag niyo pasaylo, hindi niyo kaya. Ang pamilya karon naminaw, sir, unsa may imong pamahayag sa pamilya, ipaabot nimo nga istorya nila. Mga iba kay pasaylo. Dako kay kong pangayo ngay kung pasaylo sa niyo ha. Ginura na ba sa pagsilod nila ako. So mga pasaylo ako na niyo. So mga kaso nga ipasa ka sa imo, ay file sa imo, andam nimo nga tubangon. Andam na ko na tundanan, sir. So doon na pipurhan ani nga pag-abot sa korte ani imo niyang kunon ang imong sala nga imo. Tanan, sir. Ako ang kuno. Okay. So ano ba ato pamilya, sir? Dili, sir. Dili ka kitingantuan sa ila. Dili. Pero ako kay laraw ni ato mga nanglabay pa nga doon na kay himuon sa bata. Wala ko intention sa nana, sir. Nagmay mga nanbuhat na ako na. Sir, unsa ka nimo trabaho, sir? Sa karon ako sa farm. Naka-farm. Okay. Sir, sa imong tibok kinabuhi, karon pa ka nakakomunikar og ganyan? Karon na, sir. Kini ko na nga matang sa ganyan. First time, sir. First time. Pila edad mo, sir? 29. Wa kay anak, sir, no? Nakuha sa Manila. Pila edad? 8 anyos. Sa news babae? Laki, sir. Lalaki. Okay. So, mao ni kasama no ang pamahayag sa suspect na may gialigahan no nga mi parmas-tamas o nga mi patay. Tanawa to nga mo ni magkasama ang kaning ni ang giangkon man niya nga siya mo naghimo kasamang Nestor. Niya sunan ka ana nga mao tingali ni resulta sa giingon ni PNP Chief Marbil nga dili tanang musuyop adek ha. Tingali ni giingon niya kasamang Nestor, ha? Sunan ka pulis ka? Unya imo ingon ka nga kanang na ang dili tanan musuyop adli kay nay uban nga musuyop kay para nga mutaas ilang oras? Sunan ka karon pa siya nakahimo aning ni ang pagpang-rape o pagpatay? Tungod tingali kay karon pa pud siya ni suyop mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Wa sa may suyop atong ka Duterte kay siniguro magiging tiklo siya, ha? Pero muna, ayaw ba ninyo gilapti na, ha? Ayaw ninyo naghilapti, ayaw ninyo nagpasakite, kay basig ipatawag mo squadcom, ha? Ayaw ninyo naghilapti, ayaw ginaghilapti. Ha? Muna, please lang, ayaw gilapti ninyo na, ha? Kaya na, narabay ICC, ha? Ang ICC nga bisag walay jurisdiction dire, ha? Gi-acknowledge sa bagyo sa tong administrasyon mo nang ayaw kumpiyansa.
muna nga sunan ka na 7 anyos kasamang Nestor? Moy. 7 anyos bata kayo. Gilugos, gipatay, unsa man intaw kuan intaw, no? Unsa man nasulod sa una-una, pero mo lagi na nga basta ini kunong shabu mga sugintig paminaw. Mo na ipikto. Mo na katong mga namoy mga kaila diha. Tambag-tambagi lang yun. Ayaw nagpaabuta nga kanang naa nga mukagot ng ngipon. Kay ko nagilisog kayo. Talisura aning ni ang hitabua hinoon nga sunag kag 7 anyos. Gito silang balay, gikuan sa balay, gikuha dito sa balay. Una nyong balay ha, kanang na ang ilak na nyong balay siguro, labi na magkasilingan mos adik na sos. Kani mga dato, ani, mga naminaw na to, mga dato, mga nagpuyo sa subdivision, dili sila makarelate, ani. Kana nagpuyo sa mga high-end nga mga subdivision, na mga dili makarelate, ana. Ana ang makarelate mga sukintig paminaw kanang nagpuyo de sa squatter, kanang mga nagsikit-sikit nga balay. Sumuna kani mo ilang pandayag balaod. Kani untang ingon ani ba nga pananglitan kun na dunay. Suna ka na o nga. Ngano man duna tay balaod pero wala kay ngipon, duna po'y balaod nga dili makapahadlok nila. So maghimo tag balaod nga muintap ang kriminal ba kasamang Nestor? Hadlok tani, ayaw tani kay kanang mga kriminal, biya mahadlok sa po nang mamatay. Mabitaw tong panahon Duterte sa una mga sukintig paminaw nga dito lagis amo kanang amo. Gamay ra man nga syudad ang amo. Or kana dako na nga area pero gamay og tao. Pero kay balo ba kag pilay na nurinder kasamang Nestor? Duol 2,000 ka mga tao na nurinder. Naga ko mga kaila, ko mga classmates sa una, natingala lang ko nga ni surrender, ni suyop dito siya. Mismo iya maginikanan, wa kahibalong mo suyop iyang anak. Pero pag dunay tukhang, unsa may meaning tukhang? Tuk-tuk hangyo. Moingon bitaw silang, wa man to'y due process panahon Duterte sa una. Ay, wa due process. Gihangyo ang mga kriminal. Nga pagbag-o mo yung kaugalingon, surrender mo. Mantay kag sa mga Nestor? Surrender. Ang uban, wa gyud mo surrender. Wa gyud mo surrender ko mahadlok, pero ang uban nagunay-unay nagpinatianay. Katong naa nga katong to ang ilahang labaw. Ang ilahang nga mga bata-bata mo'y gipapatay kay basi og mukanta unya kinsay amo. Straight to the point. Ari pa na Saudi ambak yung ulo asa na ambak yung ulo anang tawhana. Mo lagi may pa na sa Saudi, may pa na Saudi kay kuan pa kanang isog pa na niya sa mga rotsa krapat. Adik na siya, angay na nga bitayon kasama, nadaot na sa subong giingon na suyop pa kasama. Ito bang kasamang Edwin Tabora. Maluoy na lang ta sa Quadcom Dakpan ang war on drugs pero ang mga biktima, mga adik mo lagi na. Karon ay murag mobalik na po kuno ang mga Quadcom akan nang hearing ang Quadcom. Inigbalik nila hearing sa Quadcom kay balo mo unsay ilang ipatawag sa mga Nestor. Kadto kunong mga vloggers. Mga vloggers, mga content creators nga kaning mga nibatikos tingali sa administrasyon or katubang nisabwag og fake news. Na po na ikuan, ilahan na po na ipang contempt dito, Mao na nga mo ba ni pasabot sa bagong Pilipinas nato? Mao ba ni pasabot sa bagong Pilipinas ang katong bagong mukha kabalo man ta kato nang mag-exhibition des karsada. Ang bagong Pilipinas mao ba ni nga daghang patay nga mga inosenteng mga bata? So mao na nga mo lagi na kato mga pro Duterte, mingon gyud sila kasamang Nestor nga eleksyon lang, ari lang tas eleksyon magtigi. Manghinaot lang ta nga walay tikas mahitabos eleksyon Ato sang i-check mga sukintig paminaw ang report
ni Radyoman na Arnold Bustamante kaya naka-standby na diri sa Pikas Linya ang iyahang mga police report. Yes, Radyoman Arnold. DYHP RMN Report. Usa ka 15 anyos karabutang sa listahan isip high value individual ang nabypass kini sa mga sakaw sa Mambaling Police Station alas 9 gabi dito sa sitio Puntod, Barangay Mambaling sa siyudad sa Sugbo. Ang mao nga minor de edad gila nga si alias Coco taga sitio Nava, Alaska, Barangay Mambaling sa siyudad sa Sugbo. Nakuha sa mga operatiba sa Mambaling Police Station ang mga puto sa kituang Cebu nga motimbang sa 50 gramos nga dunay balor nga 340,000 pesos. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga tol sa operation wala masayod ang mga operatiba sa Mambaling Police Station nga usa kini ka minor de edad. Diha na sila nasayod sa niyaga nabot na sila sa police station ug nakapakitag dokumento nga 15 anyos pa kini ug sa sunod buwan pa mag 16 nga mahinungdan nga nakigalayon dayon sila sa Department of Social Welfare and Development ug Women and Children Protection Desk alang sa himoon nga intervention. Well, at the time that he was arrested, of course ang ato mga investigador no di pagyud dayon na nasayod nga minor siya. So well, upon inquiry, dito na to na sayran nga minor siya. That's why a different intervention was observed, no? But it still caused alarm because sa type man good of transaction that he's doing, makonsider na to, namo siya sa to ang categorization as high-value individual. Si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, ang DSWD o ang WCPD misusin na sa maong minor de edad kung doon na may discernment sa iyang pagpabaligya sa legal nga drugas alang sa pagpasaka na niyong kaso sa kadapasan Section 5 ug 11 Article 2 Republic Act 9165. Lakip silang gisubay kung asa siya magkuhaan siyang supply sa legal nga drugas ug kinsa usab ang iyang mga customer alang sa imoon nga follow-up operation. Kasama mo sa Cebu City Police Office ang inyong Radyoman Arnold Bustamante DYHP Tata Carmen. Okay, salamat kay kasamang Radyoman Arnold Bustamante. So muna ang dito tos botuan mga suking tigpaminaw ha katong rape o nila kaya balitang kasamang Arnold sad 15 anyos nga lalaki na maligyag sabo ha. Ano mga batan-o na to ron ha? Mga batan-o na to ron di naman in taon mahadlok maligyag sabo. Kini nani mga idara kasamang Nistor mahadlok man nga wala kwanta kay badakpan tas pulis preso ta. 15 anyos ay. Wa mga suking tigpaminaw hadlok maligyag sabo. Ngano nga sila mahadlok ha? Nga madakpan magyud sila sa pulis ug mamaligya sila sabo pero ngano mga kaning 15 anyos mga sukin tigpaminaw unsa man nag-eskwela pa ba ni or wa? Pasig ni undang ni eskwela da lo eskwela ta di ta ka kwarta na lo eskwela oy maligya tag sabo na lang oy. Sumona nga posible dunay nagsugo ni ini mga sukin tigpaminaw gigamit ning ni ang maong minor de edad ha kining ni ang maong kining ni ang maong kuan na 15 anyos so muna nakaluoy taon to 7 anyos in taon dito sa botuan bitaw tong balik-balikan ba 7 anyos kasamang noon may gani kay nadakpan ning suspect pero ayaw ninyo na og kusiya ha ayaw nyo nagkahingi ng suspect kay basig ipatawag mo squadcom ha